Unya karon mga kabisdak, magadubo tawag tangkong, gitawag ni siya og apan-apan. Mao ni siya ang atong mukbangon ron ni kalutuan ni. Nya ato na pud gianda mga tong lamas diya mga kabisdak no. Basta kay mao na nang hiwaa. Ambot lang sakto ba na. Nya pagkahuman nato din ang gitak-ang ning kalaha dire, atong ibutang ag mantika. So, di lang kayo naghanon nato. Nya kay nainit ang mantika, giburakan dai nato lamas diha. Basta kay tuasit yun. Mura po tagturuan ng lapita o mura kayo na ko ginagmay. Pasensya na mga ang kalaha kay gitigip-tip na gining kilid ani o. Kanya before natin itak ang ning tangkong, syempre ato sang hugasan no, kay bisig na ni tais baboy. Nya pagka humaghugas na ato din ang gilunod na sagbot diha. Kay kayong ginagmay nya luban. Nya ato na lang pong papasan og luya. Nya pagka human akong gilunod di ang luya, dayon kayo-kayon. Siyempre di po paulahin ng patis ni siyempre kadala pong lami ng patis. Nga ako na siyang gitakloban og balik diha dayon. Ang rihin og balik kanya butangan og kajik sarap. Samot kalami ni ang tuniluto mga kabisdak. Tilawan na to ni sa bawa be. Nya dili ra nato ni siya palabian og lata kay basin inyag mahimo na ning pasal baboy. Nya naluto na ang atong adobong sagbot diha ay tangkong diha siyempre di po palahin ng bulan kaya maamugin na siya paganas kaon pero lantaw na sa nato ning kanon ug naa ba susin taon namay na lang yun kaya naidukot ato na nilunod ning atong bulan dire nya kinaluto naman pwede na tamo kaon ani basta kay piti laging bahaw ani. 5 minutes later. Hello mga kabisdak, welcome back karon nga adlaw another video na punta. Kung karon pa ka sa akong channel, palihog subscribe and hit the notification bell para kanunay kang updated sa akong mga bagong videos. So, sa delay pa nato ni kanon ang atong niluto ganina kung i-shoutout ang tanang mga viewers na ako diya. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless niyo ang tanan, especially ni Ben Achilles nga nagpa-shoutout. Shoutout ni mo Ben. Shoutout niyo ang tanan ug karon ubanigo ninyo atong tilawan ni sa kalami ning apan-apan. O tangkong ni siya pagluto. Nay naputay bulad dire dayon crispy nga kanon. Dukot na siya, iwan naman tayo laing kanon. So, ubanin ko ninyo mga bay, mga unta. So, sa dili pa, pray sa ta. Father God in heaven, thank you so much, Lord. Yung pagkaong ginood ka mag-bless na ini. Labi na sa mga viewers, Lord. Ikaw magapanalangin kanila. Sanctify this food, your precious blood. In Jesus' name, Amen. Lami man pa rin sa bahaw ng tangkong. Wala po yun. Healthy na niya. Bulan po nakakaon. May okay.
So, din ako kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless.